tanan. Musta man mo diha sa inyo ha, mga tagsa-tagsa ka mga panimalay sa may ato ang mga di kabisihan. So this morning ang ato ang episode or ang ato ang topic na i-discuss kini hot kayo nga issue karon, no, ay tungod sa korupsyon nga nahitabo sa Pilipinas. Although sa misan asa nga mga lugar, misan asa nga mga nasod, dili gyud malikayan ang kining word na corruption. And then mubangga man guni siya o makapanaminan kini siya ngadto sa mga tao ba nga naa sa posisyon, no? Lisod gayud tan-awon ang mga kagamhanan nga mauunta ang isaligan sa mga katawan pan mao nooy naghimo ba sa ilang mga personal nga mga interest, no? Mga kaugalingon nila nga interest. Ang korupsyon makadaot gayud makapasakit o apektado gyud ang mga sumusunod nga kaliwatan, ang atong mga anak. Nayo sa kasiyings nga evil wins when good people are remain silent. So daog ang daotan, mudaog gyud ang daotan kung ang mga maayo magpabiling hilog tikok. So adunay pangutana nga pagsama ng ato ang mahimo, no, isip mga Kristohanon gawas sa pag-ampo. Number 1 man gid ang prayer. Kinahanglan nato i-pray ang atong nasod, i-pray nato ang ato ang mga officials, government officials. So unsa pa ang lain natong mahimo? Mag-discuss ta karon og 5 ka mga butang nga diin makapahatag nato awareness. Number 1, kining sugod sa atong kaugalingon nga integridad. Dapat unta, no, sa ato ang magsugod ang kining word na integridad. So ningon siya sa Proverb 22:6, ningon siya, bansayan ninyo inyong mga bata sa hustong dalan ug kung siya magkatigulang dili siya malikay niini, dili siya masalaan niini. So pagbansay ang tinuod nga integridad nag-start siya na molda ka na sa kaugalingon nato diha sa atong panimalay. Ang atong mga kabataan na sila kay somehow na mahimo na sila leader sa ato ang nasod, aduna sila kasing-kasing na maserbisyo gayud sa pinag-anan. Ikaduha, kining edukasyon og pagpahibalo. So dapat kita nga mga citizens, kita nga mga katawhan makabalotang makisusi-susi. Mosamot ang korupsyon kung walay kahibalo ang mga katawhan. So kinahanglan nga hisgutan kini sa eskwelahan, sa simbahan o sa komunidad. Ang kahayag sa kamatuoran may mupadayag sa tanan nga anaa sa kanila. Ikatulo, ayaw pagpakahilom. Ang kahilom or silent sama ra sa pagtugot. Imong gitugutan ba? So bisan wala tay lingkuranan sa gobyerno, bisan wala tay posisyon sa gobyerno, naa tay tingog sa social media, mga panawagan o pagpaluyo sa mga leader nga matinud-anon. Kadili man tanang leader nga naghimo ani. Aduna may mga leaders nga limpyo o adunay mga baruganan. Ang ikaapat, kining modelo nga maayong pagka-Pilipino. Sa pamaagi nga pabor ba, no? Ang gamay nga binuang mahimong gamot sa dako nga korupsyon. Kung dili nato tugutan, usa na kadako nga baruganan. So, kung naay makita nato nga mga dili lang ni na di na ko ni himuon kay sayop gini wala ni mas mahitokma sa balaod. So ayaw himuon. Kung naa kay Ginoo na kay konsensya sa imong kasing-kasing nga dili ka mahimong dagan. Ang ikalima kini daghang maiguan. Dili mga matarong nga leader. Usahay manggod magpadala ta. Daghang nadala, daghang nailad. So magpadala ta sa mga offer, no? Ningon siya sa Proverbs 29 to, ningon siya, kung ang matarong mao ang nagahari, malipay ang katawhan, no? Apan kung ang daotan mo'y magahari, magsubo ang katawhan. Proverbs 29 verse 2. So
kamo na mo decide anak, kabalo na mo kung ano sa akong pasabot anak. Number 6 is kusog sa komunidad. So panaghiusa uban sa komunidad aron manawagan sa kalinaw, kaangayan o katinawan. Ang kabag-uhan dili lang gikan sa taas, apan gikan sa ubos, pinaagi sa kusog sa katawhan. Isip pagdasig mga kasitizen, no? Bisan hinay ang dagan sa kabag-uhan, matagagmayng buhat sa kamatuoran sama sa liso nga atong ginatanan. Ang atong mga anak kinahanglan makakita nato nga mobarog ta sa hustisya ug magpuyo nga walay kompromiso. Mao kana ang ilang panalipod ug ilang panulundon. Ang atong paghimuon dili para sa tong kagalingon kundi para sa tong mga anak. Unsa na lang ang ilang mabatunan nga ugma, unsa na lang ang ilang mabatunan nga kaugmaon kung ang tanan nagsagubang na sa hilabihan ka pitkos nga kahimtang. So sugod sa atong pamilya, i-welcome nato sa Ginoong Hesus nga maoy sentro sa atong pamilya. Ug diha tanan kung naa kay Ginoong makabaton ka og integridad, makabaton kag wisdom. Atong pagpakiglaban dili pinaagi sa dahas o unsa pa man sa kusog, kundi dili pinaagi sa matarong, pinaagi sa maayo, pinaagi sa wisdom nga gihatag sa Ginoo kanang natin. So ato kanang hibaluan nga kitang tanan adunay katungod, aduna kay mga anak nga mo survive pa sa pila ka mga henerasyon. So kana dapat pagmata kitang tanan. Salamat o